Kap. Apay nagatgatangan kap. Tabangir. Dapay utang mo diti kap ki tiltila paggatgatangan. Apay kain lang lablab sana nagdituyin. Yung kilomit, ginatang ko tabangir ni. Kaya per maka sungsungit ka nga ko ni. Aka laka na tay kumilaw nga pagkita mo ni. Di kasano ki nag-aalas mit yung galim nga ka pagkatangan. Na. Kasano man nga naging naalas ti ugali kun ki tugtugawa la dito nga guruuray ti customer. Kasano nga naging naalas ti ugali. Basta naalas yung galim marit ya tilay surusurat mo. Tilay paspaskil mo ta sa akong tindahan kita man talaga suratan eh. Kaya apay nga ti dakis na ata. Bawal ang supot ko namin ngamin. Iso awa niya kumadakis na ita. Makapa-insult to mare. Na. Apay kasano nga makapa-insulto kit bawal ang supot lang may tinakakabil dita. Supot mit mare, nakasurat. Naa. Isumit laing nga, tata. Nakahula, bawal ang supot. Kung namin Sa bali tinangipay papanam, tasurat ko kap. Haan nga, bawal ti supot kita. Nyaro ata mare, Bawal ang supot. supot. Supot! Bawal ang supot, plastic. Nga apon niya, may ata nga pag sa bali pang pay papanam iti sao nga talaga kap. Tapos jaya mare, Bawal ang supot. Haan nga, bawal ti supot. Bawal ang supot, haan. Bawal ang supot kasi bawal iti patatan plastic nga usarinin. Agidala ka ti ecobac kasday. kulang or bari no supot tinakabel Sa ta. bali tinang yung papanam. Bawal ang supot. Kunakit. Bawal ang supot kit iti ibagamit. Suro nga ginakbangir na no, bawal ang supot nga Sa bali ti namin mare. pang kukaam ti wakap. So sa bali kati sa bali ugali na. Oh, ay sumit lang ta masaksaktan ka baka supot ka siguro kap. Nya. Supot ka. Sumilain ta kagurguram ata impaskil ko ta bawal ang supot. Kulang or bari no, bawal ang supot. Bawal ang plastic, bawal ang supot. Nyam. Supot. Sorry mare. Ha? Kulang Tapos mo. asar ka kanya ki nakapaskil na bawal ang supot. Kasi bawal di supot ta. Pero Ang or bari no, natamaan nga rod mare. Nyamit niya padlaw mo. O di nabuking ka kwakat. Nabuking ka nga supot kagayam. Tagari mare. Naa. Ki apay kami ta ipadlaw mo. Kulang or no, kuwata, suwa ginakbayar ng magatan Ata ti ta. madikan yan sa bali pa kay papapanan na ta pang basbasam dita na kapaskil dita. Ito mare rod ta ko kababay. Bawal ang supot ko na bawal ang supot ko na nakidit. Sir mare. Naa. Hindi madig ugali na.